Ay. May nanawag da. Oh, hello? Sige, sige. Mawala na ako ha. Sige, sige. Bye-bye. Uy, Jess. Ay, laban to sa layo pala judaan. Ay, kanang nakabantay dyan ko sa imong cellphone nga. Bag-o. Ay, ikapa kay maguba niya. Madamage niya ba? Pag arte ka nang balitan ako basta mga nana nga cellphone kay kanang mahal na. Di man siya mahal. Nara siya sa 90k. Mauni dili mahal ni mo, mauni dili mahal. Barato ra siya 90k. Hala ko tahana gud ni mo just. Pasensya sa kung tingog ka kay gi ko mangod ko ka lang gisip-on ya giugbo ba. Okay. Ya pero okay, bakante ba kog cellphone pero. na medyo Pwede katul sad akong ko mo. Pwede ka na mag-selfie ana. One selfie ba? Unsa man nimo? Hala pang profile pic. Balitan ako ka ng mga mahalon nga cellphone kay hindot na og kuha na pang selfie na Ay ba dili ka ba? ko uy. Ay kuya sa kadjes. Okay. Usa naman. Ay dili lagi ko kay maguba niya ba nga. Nga sa ayo basta dili ko kanang palayo lang dito niya. Palayo ka lang. Ayo ipanabihan na ako iPhone nga mahalon kayo ha. Sige is na sige. Sige palayo lang dito Kaya sa kay. himo ay. Sa kutusa. Pag-una pag cellphone uy. Mura sa lagi buo mo. Sige na lang sa po. Salos kada minuto. Agrabiya hinuon. Duda na kay daghan pa na sugar daddy kay mahal man yung cellphone kay nindot man kay naw. Ay naunsa mo kana na sugar daddy nga batanon. Maod ay nakapalit og cellphone nga mahalon. Sige na nagpost sa Facebook ay Mura lagi tagaw baguhan pa. Baguhan gid siya day. Grabe maka-post day. Wala Wala kada gid, bro. minuto ga post. Noon di beta ka afford pud anak mo gurong iyahan ang sigihan ugpa. Ganyo aron kunuhay maibog ta. Di lang nita maibog tay kay ngano wa man ta kapalit sad nga mahal kay na guro no. Na di mo sa kaganahan mo na anak nga cellphone day. Kaganahan mo katungok-itogi. Katugong dali ra kay katong napay antenna ba mo to ni Katalagay mag Roger signal oh. Speak ato day ay di man ta kapanghambog ato muuwom sa ato mga kadahan. Public Unsa koy mao nga sa una mga 2000 mga year 2000 nga mao to sikat-sikat kayo. Nya dayon duwa atong snake gani day ako ang atong snake. Unya pating tingugon din daghan mo itong tingog ya bot ang layog backlight ang luyo to mo siga-sigat ta any gring asus. ay makakapibog day kay ngano. Old model man to. Mawala tingnan. Lagot kung gisag yung masig post. Uy kapoy kay mo sig agi sa kumuha. Bebe lagi ano pa man ako. Daghan follow jud ako. Kay kanang hasol kaayo paibog-ibogon ta ba. But lang wala man suni siya gana siguro muundang og kuan. Anta na yan sila. Lagi gana gyud. Wana bito at amla ka tay. Lakaw ta na. Ay na. Ay, wala nagpalibak. Hala nagwara-wara na pa sa iyang cellphone. Ambot na lang yun. Nangita kag signal sa? Wala. Oh. Wara-wara ka manggod ana imong cellphone, upgrade bag-o. Oh, hindi Sindot ta ko cellphone. Picture ta Gisa. gisa. Ayaw hikapa kay mahugaw. Uy, picture ta gisa kay hindi mo cellphone ba? Sige, kausara ha. Kausara lang. Nya suluwi ko no. Pasulo ta kay pangkuan ba pang profile. Suluwi si like listen ako. Nabuang, di na maguba pala niya ako cellphone. Yes, mahal pa din din na mo. sa karon imong i-send dayon sang badali na ba? Ay, dili ay magko. Di lagi ko. Di lagi ko. Guba niya ako cellphone. Pila sa palit nimo ana sang? 90 key. 90 key. Oh, mama na. Umma, kamla pa doon. Mura mo kaluyapan. Hala, cellphone. Ito hindi pa cellphone. Landutos. Asa ka mo sang tanaw? Ayo lagi. Ayo lang, luyo lang. Tanaw lang. Tanaw lang. Ay, problema, tanaw lang. Lo, apple di ay na. Ay, moding, wakabot 100 kaya ang iyang apple pikas mangkilid. Maudi ay kay uga pa na pikas 100. Yan, isa kay wa mo ani sa wa mo di mo ka afford ani ma. At least nakapatik sa minimum. Bahala na lang. Oh my god. Imong cellphone sang mahal na ka sa. Tabangay ko duro. Ay, bahala na niya to. Mama, bagsige mag ana wara-wara pa ibog namo nya di ay to inutang.
Dili gyud kumugo ko dato sa masinyag ma. Ano ka niya ba? Kay nasanad na. Mama na police station sang. Reklamo lang. Isa, mau na nakay. Isa na na bay. Sige man ko kagurawa sa cellphone. Taba! Inutara to taba! Ang cellphone na lang. Asa na to? Asa na to? Ayaw ko balaga kay sugar daddy andam hatag sa ikaduha. Dala. Inutara to. Sa police day. Hirap sa kanila. Damo sa tao pa ani guys. Yan na magtawag og pulis ang nga. Asa naman ko? Dito badakpan, dito badakpan. Tabang! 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 Ox, masanay ako mga amiga. Dili masagutabang nako. Asa naman tontoy? Sa kadagan dito nga kon. Sila lang ka silipon, kadagan silang silipon. Manuko man yung silipon. Nabang! Asa na order mo? Nabang! Uy! Ma'am! Oh no! Gani di ay kanaara ka dire, ma'am. Oh my god. Nya, ma'am. Okay lang mo. Okay Amo lang. ka kailan ako? Pasag pa ka? Kana isa ko. Kini noon. Saktor kayo. Hmm? Ayo. Ibaw naman ka karong pitsaha, karong adlaw, mao na iting data ni mo atong paluwagan ako nga iPhone 15. 14 di ay. Mama. Ay kung hilaki-hilaki kay dili na yung taon na nga wa ko'y labot o kung sa'y bad day ba rin mo basta kay ang data sa atong paluwagan atong cellphone. Ang cellphone og nawagtang og gikawat or gihold up or gitulis unsa na rin na. Impas na to? Impas to nimo pero nako na impas. Are, bahala ka diha ug unsa to nimo. Ang tawag anang mga danghag. Di. Mo na data. Ang cellphone, gibera man largo ko cellphone. Wala ko labot ug yun na unsa na asa atong cellphone basta kay ang imong data sa paluwagan. Nakay kontak pero wala na may cellphone, di lang kumotag. Impas na to. Hindi na mahimo gid. Hindi na mahimo. Kaya daghan pa kayong naghuwat sa mga paluwagan nga akong i-release. Oh my god. Dali ba? Ako cellphone lang eh. Bagay ko gibera ako cellphone. Ay palabing nga ay kamong sud ang langaw oh. Oh, naglupad-lupad oh. Ako cellphone, ako cellphone. Ano ba? Ako cellphone. Uy, bayari sa ko sa pangita ato, balag maminatay kag hilak dire basta bayari ko kay sa data kay sunod buwan mo balik sa kudre. Sa sunod buwan sunod semana gid kay paluwagan. Every week man every week. Tara nagkuha eh. Uy! Ikaw, Jisab! Ipabarangay, tika sa mua! Sa mua? Sa inyo, ha! Nagdagan ka, human ka, magkadawatan akong ipaluwagan. Magkita tas barangay hall. Sityo. Unsa to sityo ay ha? Balikon, tika! Dagan yun, ay! Ah, mintas sa payuta, dagon!